nagtanom mi ug humay gibisbisan na mog singot, pero nganong nang harvest man mi ug bala, kinahanglan bang bayaran og dugo, bukas nagipangayos mag-uumang gigutom. Subo pa minawon na ang tao nga nag-andam sa tong pagkaon, huway sulod ang tiyan. Subo pa malandungon na ang unang nakadawat sa silot sa kinaiyahan, mao ang nag-atiman o nagtanom mi ug humay gibisbisan na mog singot, pero nganong nang harvest man mi ug bala, kinahanglan bang bayaran og dugo, bukas nagipangayos mag-uumang gigutom. Kinsay mo ba nalipod, kinsay magtinabangay sa mag-uumang kidaog-daog, silang way pahuway nganong kita ang gikapoy, kung ang tanan mo kaot kinsa man ang magtanom, sila ang nagsabwag ug binhi, nganong sila man karon ang gigutom, sila ang nagbantay sa atong pagkaon.